sa mga taga-Dipolog, karong 2012. Itatak mo na! Itatak mo sa bahay mo. RMN ang radyo mo. Itatak mo sa sasakyan mo. RMN ang radyo mo. Itatak mo sa opisina mo. RMN ang radyo mo. Itatak mo sa radyo mo. Sa radyo mo. RMN. 60 mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Radyo mo nationwide. Mga igsuon, maghigugmay kita. Kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katao, anak sa Dios, og nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katao, wala mahigugma sa Dios. Kay ang Dios gugma man.
Mga igala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ng kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Mao gyapon ng makig-uban kaninyo ning ubos nyo nga lagad Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sa gyapon, alang sa mga naminaw gyud diri sa Dakbayan sa Dipolog. Sa duha gyud ka istasyon sa RMA Dipolog ang 94.1 FM o 981 AM. Maayong udto kaninyong tanan og sa live streaming no internet. Ako sa gyapon mo ingon kaninyo, have a good day. Pizza 19 sa bulan sa Pebrero tuig 2012. Sige apon pasiunang pasalamat sa mga texter na to. Kanunay naghatag og mga feedback, mga positibong feedback no sa atong tulumanon. Daghang kayong salamat kaninyong tanan. Di ko na maghisgot og pangalan. Hey, ubay-ubay na. Dili po siguro maayog, bipila lang ang mahisgutan. Yan, sa kadaghan ninyo na. Limot na gani ko sa uban. Si Francis Cagas dito, doon na to siya gitext. Di ko nalang ugbo ng akong cellphone. Sa ako lang nadumduman sa iyang text message. Ito bang naghisgot siya, may tungod ba? Maayo unta ko no nga diya sa eskwelahan ang mga katikista nato gyud nga manudlo sa mga bata nang naagyoy background sa kinibang apologetics. Okay, para gyud dili madala no sa uban nga pangutana. Labi na sa pangutana nga dili ba nga Katoliko. Kay ako lang ning gi-paraphrase ang mensahe ni Francis Cagas sa Cagayan de Oro. Nga naamanggoy sa akong sabot pod ni eksperyensya igsuon Francis Cagas dias Cagayan de Oro na ay nahibawan ako nga usa ka katikista kanhi no nga Katoliko apan na influensya sa kinibang pagtulunan nga dili Katoliko mga fundamentalist sa brothers na to mga nagpailang nga born again nahibalag niya katikista siya pero niya to lagi wala siya kanabang ma-expose sa Catholic faith apologetics kanabang siyensya sa panalipod sa pagtuong Katoliko. Akong lakturon lang nabalhin gid ang iyang pagtuo na karon. Dili na siya Katoliko so gibiyaan niya ang iyang pagkakatikista nga kanabang Katoliko. So kining imong gi-share sa text igsuon Francis Cagas no sa Cagayan de Oro. Maayo no ako po ning iskutan lagi sa miaging Domingo mas maayo man gid ang usa ka katekista doon na gid siya background sa Catholic faith apologetics. Aron maantigo gid siya mo tubag sa mga pangutanang gikan sa mga dili Katoliko. Kanang atong basic teachings good sa katekista na to. Okay na siya, enough na siya, sakto na siya sa basic kato sa atong mga bata. Pero kung ang pangutana, bisag bata pagali, pangutana, larawan, purgatorio, Santo Papa, diha naman. So kinahanglan na nag-apologetics. Bisan gani ang atong mga maestra o mga teachers nato sa religion, diya sa mga Catholic schools. Ako pong nabantayan nga kinahanglan po din nila kay naaman sila yung mga estudyante nga mga dili Katoliko kay ang atong Catholic schools welcome po mga dili Katoliko nga mutungha no mo eskwela sa mga maong mga eskwelahan maong
Dapo ko'y na hinumduman yun sa ka-teacher nilang kung magingalan. Nga gi-invite gali ta, no? Kining ubos niyong alagad si Peritas. Gi-invite pod one time sa iyang klase, no? Kay maulagi during that time sa maong panahon, kita mo may paambit about apologetics, about Catholic faith apologetics sa iyang klase sa RS na religion. So that means ang atong mga teachers gyud sa religion kinahanglan gyud nga adun na gyud o masayod sila sa Catholic faith apologetics para sila na mismo gayud ang mo share, no, kung dunay mga labi na estudyante pangutana about larawan, about purgatorio, about Santo Papa, kini mga puntuha ang mga gisaway sa uban nato mga igsuong nahimulag. Basa sa text message, di lang ta magdali-dali, no? Kaya importante sa ning text message. Kika ni Brother Earl Martinez Sanchez. Bago na to ni Higala nga nagpasi sa Mulabe. Itong nihatag na to og libro. Last Sunday. Nga itong gipakuha dito sa terminal. Kaya ni atulpod sa atong program dito sa radio. Ang paghidangat sa maong bas gikan sa Mulabe. Gusto na ako daghang salamat Brother Earl Martinez Sanchez sa imong gi-share nga libro. O nangumusta na ito ka kung nabasa na ba na ako. I'm sorry no, wala ko ako ka-reply nimo sa text pero nagpadala kog message nimo sa Facebook. O pag yun ako gyud mabasa og ayo na daklitan lang nako. Kay daghan kay tog mga kaakuhan pod. Pero kung itugot sa Ginoo, mo gyud na plano na gyud nato na sa tong lesson plan nga ato yung tun-an ng maong libro kay mo man na atong gipangakuhan. Mo man na atong gipanumpaan ang pagpanalipod sa pagtuo. Og naabo na sa atong dokumento sa catechism. Kita mga laiko giauha kita sa pag-studio gyud sa atong tinuhuan. Dili lang atong tinuhuan kundi apil na ang mga tinuhuan nga dili Katoliko. Apil na ang mga tinuhuan sama sa Iglesia ni Cristo, Protestante, Evangelical. Tanan-tanan kung mahimo, kung doon na gitay panahon, tunan ginato ang tinuhuan sa mga igsuon natong nahimulag. Matud pa ni Atty. Bacalso, nganong ato ng tunan tungod, aron mahibalutag asa ta paingon. Kung mo-share sila sa ilang pagtuo, dayon makadepende sa puta, no? Makahibaluta asa ta agi, asa ta lusot kung ang ilang mga gipang share, ang ilang pagtulunan medyo al kontra, no? Medyo negatibo sa atong tinuoang Katoliko. Na ako'y nahibawan bago pa lang, usa ka ginikanan ang midangop sa usa sa atong haligi sa panalipod sa pagtuo. Nangayo og assistance kay ang iya kunong anak murag ni huna ni Kiling ba, murag ni laay na yang anak dira mo simba sa Katoliko o gabuot na mobalhin sa laing tinuhuan. Very kuan gyud kanang very reality di lang kay kining sitwasyon ako nahibaw-an mga higala, mga suking ting pamilya nga mga ginikanan na problema sa ilang anak kay buot na mobalhin og laing tinuhuan og ang uban napuggan kay nahadlok pod ang anak kay suko si nanay si tatay wala mo dayon og balhin, no? Pero ang uban nakabalhin gyud. Doon naman tayo freedom of religion. But on our part, no, as kining mahigugmaon sa pagtuong Katoliko, kinaiyag yun nato nga manalipod sa pagtuong Katoliko. Pero mga ilang puta pasaylo usahay nga murag mulapas ta sa atong kinabang temper o kinaiya di sa pagpanalipod sa pagtuo, no? Ang panalipod sa pagtuo dili man gyud na siya daotan. In fact, biblical man na matud pa ni St. Jude sa 1:3, no?
Panalipdan yun na to ang pagtuo, pero doon na sige pagkapin nga istorya ba nga kinahanglan buhato na to ni isa dakong pagtahod o kataha. Ako mismo, frankly, diha ko makasa, diha ko nagkulang kay labi na sa bago pa ta. Ito pagka-agresibo, kanang atong garbo namin gitay garbo, dili ta ka paubos, no, dili ta ka lower down ba sa volume sa atong garbo mo nang usay masipyat sabta, no. Kay di pud lalim ning manalipod tas pagtuo. Una nga sa tanan nga siguro katong mga nahibalag nako nga mga dili katoliko diya sa mga sharing kung doon naman ko inalapas diya sa pagpakikala kaninyo pag-sharing sa pagtuong katoliko pasaylo ako ninyo no kung ako ka pangayag pasaylo ninyo niadto. Okay, matod ba ni Brother Elias Mulave atong bagong higala? Naadjud gani madripod brad mibiya og nag-INC o Iglesia ni Cristo. Kulang pud to foundation. Tinuod, dili lang kay sa Iglesia ni Cristo. Na ako'y nahibuan pagali nga madri gihapon na nga nahimong Adventist no sa Budista. O gani do na to siya gipakatap nga kanang sana propaganda nga gigamit pud sa ato mga hinigugmang igsuon na himulag separated brothers and sisters nga mga Adventist. Ilang gihimo pong kanabang propaganda no sa ilang mission sa ilang tinuoan. O aron pud ba do na sila'y basis no sa ilang pagsaway sa atong tinuoang Katoliko nga mismo gani uso ka madre no dunay mga testimonya mga testimonies niya nganong nag-Adventist siya. O inaon dili lang daghan kayo man no. Gani kining ibus niyong alagad si Veritas, ako kanhi mangyud mubiya sa akong pagkakatoliko unta. Apit ko mubiya sa pagkakatoliko. Kay ako mahigugmaon mangyud ko tinuod ka matuuran. Mo bitaw mahigugmaon kay ko anang call sign nga Veritas. Kay kanang Veritas Latin word man na siya sa kamatuuran nato nga binisaya, di ba? Oh, Veritas. Ganahan kay ko nga call sign. Although gigamit na sa atong simbahan gayud natay radio station nga gitawag ana. Og sa US pod na ako nahibaw-an nga daghan kay mga Catholic faith defenders o apologists ditong gagamit pod na ang Veritas. Mao na nga for identity reason mo nang kabantay mo sa atong website gibutangan yun ako identifying marks ang Veritas, di ba? Veritas 899. Kaya kung Veritas lang, pagkadaghan mong gayang gagawi ana nga call sign. Anak ka sa forum no sa Catholic Answers, o pagkadaghan kang gagamit anang Veritas. Niyang uban gibutangan nila identifying marks, butangag numero, o parang dunay ilhanan, ang dunay kalainan ba. Mayong gali ko Veritas 899 ako na. Kay kanang 899 ihap man na sa mga litra sa akong full name, ang Shelbert Adriatico Dondoyano, no. Ang Shelbert ipunin mo ng mga litra na 8 kabuok o ang Adriatico mid name na ko middle name ipon na mo takdo na og 9 and then ang katapusang kuan kanang family name na to 9 pud mo ng 899 mo na atong identifying mark sa atong call sign nga Veritas 899 parang makapiho mo kinsa na nga Veritas no 899 pero dres di pulog bisag mo diretso lang ko si Veritas kay urag wa kay gagamit ana dire no bisan dia sa transceiver mo na nga makapaturatoy ra ko nga diretso nang wa na identifying mark basta Veritas mao na ako si Shelbert. Bitaw no mga higala no mga tinahod nga tigpaminaw. Sayod ako nga by the way, salamat kayo atong imong text message sa Bro Earl no Martinez Sanchez diya sa kanang Mulabe. Kini si by the way no kini si Earl ron naminaw ni siya sa live streaming. Kay siguro maglisod na siguro ang atong signal dito sa Mulabe sa transmitter sa RMN Dipolog no. Pero sa live streaming bisan pag Amerika na lain na nga nasod abot kita. Ay ako na lang po ning ipa-appeal ninyo no kay
Dako kay na akong kalipay nga nakadawat ko mga feedback nga mga OFW labi na sa Middle East ang sa Saudi Arabia sa kanang sa usa oy. Basta diya sa Middle East nakadawat ko mga feedback nga nagpasalamat sila sa atong mga explanation sa Catholic faith kay dito kuno na mga Bible study ang laing tinuhuan. Aniadto di sila katubagon saon pagtubag. Niya through our program wala naman na self-serving pero pasiloon lang gusto Ginoo. Ang ako lang ani ang testimony lang ba. Of course na ako'y pamatuod po dani. Na ako'y mga cellphone number gani din sa mga igsuon natong nag-text nga mga OFW. O kato si Rexter Bakalan, no? Naagali na sa FB po. Nag-text na to. Salamat sila sa tuntulumanon. O ato lang pong gikasubo dahi tuod sa maong mga lugar kay labi na katong akong higala nga si Kessel Ring si Mapranca nga naa sa Kuwait ba to? O ako malimot nga nasubo siya dito og nasubo pagog apel kay walay dito sa ilang dapit walay Catholic Bible study. Ang naa dito nun mga Bible study sa lain mong tinuhuan. O pasalamat po ta. Ako as a Catholic faith defender ako magpasalamat sa mga dili Katoliko nga naghimog Bible study. Although ang ilang mga panudlo murag ang uban atake sa atong tinuhuan. Pero para nako no okay ra ko ana basta kay nagtudlo og Ginoo. Kay dili man pud tanang panudlo nila atakis tinuho ang Katoliko na man po yung mga common nga para sa anang paghigugmay. Okay gyapon na magbinutan. In fact daghang kay kong mga amigo o mga kaila nga bisag libalin sila laing tinuoan, pasalamat ko kay nangabutan sila dito kay para na ako good og sa Katoliko pa sila buluyagon sila unya pagkalain na ilang relihiyon na buutan na ako'y papilion mas may dito na lang sila sa laing relihiyon nga buutan sila dito kaysa Katoliko sila niya badlungon. Pero alang ninyo mga Katoliko rong naminaw, dili po ko mo advise ninyo og kanang mamalhin mo aron mabuutan mo dito. Kay kung mahimo ninyo nga magbinutan nga Katoliko ra gihap mo, kana para nako mas favorable nako. Kay kung maglukso-lukso gud daglaing tinhuan murag makadugang na sa kasakit sa kasing-kasing gibatis Ginoo kanang divisions kanang panagbahin-bahin. O actually no murag wala lang na nato pero kung atong bation ang pagbati sa Ginoo actually gisamaran nato ang Ginoo mangud anang magbahin-bahin ta kanang mga idya galita. Okay, originally usara magyud ka pundok ang gitukod sa atong Ginoo. Masakit ni pero mo magyud ni tinuod. Itong pagingon niya ni Saint Peter Simon ingnan niya nga. Simon sa ibabaw ni ining batu tukuron ko ang akong iglesia o simbahan. O singular no, akong iglesia. Bisan gani hanggang haan sa kamatayon dili gyud makabuntog na ini. Yan ingon si St. John po diya sa 1 John 2:18-19. Nga kinahanglan gyud mo unong taaning simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay kadtong mubiya ani dili kuno isipon tinuod gyud nga sakop. Yang tinuod ko nung sakop, maunong man na siya. Pagpabilin magina, bisan pa sa kasakit o sa kalipay. Wala nagkami niyoon ba? Ang kami niyoon na may daghang mga pagsulay. Diba? Oo. Yan dili usa ka solusyon sa usa ka bana o sa usa ka asawa kung magka-problema lagi. Labi na sa kwarta, problema na sa kwarta. Then magbulag lang dayon kay akis kalisod. Dili na may solusyon. Ato bangon lang kay ang gugmagod, mulihok kinaaghapon bisag nagkalisod, di ba? O muna siya. So, mo na. Pero hinoon kung daghan pang mga hinungdan nga nung gibiyaan na to atong ang Katoliko, okay ra ko ana. Okay ra ko ana. Pero kami po nga mga Katoliko nga nakasabot, padayon gimi mo share, no? Kay ang uban pod nga nakasabot na stinho ang Katoliko na malik mo po sila, no? Daghang kong nahibawan. No, kumutan amo niya at anang atong cable TV ang EWTN, Eternal World Television Network, o kanang sa atong radio po sa California sa Catholic Answers. Kung mamina mo na ilang mga tulumanon nga daghan kay nga hook up ana 2 hours na ilang program sa Catholic Answers. Daghan kay mga radio stations na nag-hook up din na live streaming pagyod. Kung mamina mo ana, ubay-ubay nang galing mga protestante nga nakonverter po sa tinuo ang Katoliko.
Kaya niya itong mga speaker diha, mga kanhipod, mga dili katoliko like Jimmy Akin nga usa ka Protestant Bible preacher nga naa na ron nato sa tinuhang katoliko og active kayo nga Catholic faith apologist. Like Tim Staples, usa ka kanhi Tim Staples, former Assembly of God minister. Then si Professor Scott Hahn, kanhipod Presbyterian minister, naana na to sa atong Catholic Answers. Si Jeff Cavins nga katoliko din ibalhin sa protestante na himong minister, then karon ibalik na naana sa atong tinuang katoliko. Si Jeff Cavins nindo trabakan na iyang mga gipaambit sa internet o sa EWTN atong Global Catholic Network. So akong balikon kung wa pa mo kasabot sa katoliko din ibalhin mo, okay ra na nako. Okay, naaram po yung mga pagtulunan nga parehas ta. So kung manudlo mo, okay ra. Pero og mo saway na mo tinuang katoliko, maminaw ra gihapon ta. Dayon mo offer lang pud mi og tubag, di naaran ninyo mo tuo ba mog dili. Ana ra man gyud na ato Ang ato lang gipanalipdan diri ang original gyud nga pundok nga nagsugod ni adtong 1st century, unang siglo. Kamong mga naminaron nga mga dili katoliko, ako mong i-challenge mo nako. Kana bang inyong tinuhuan nagsukad yun na niadtong unang siglo nga maona ang gitugot ni Kristo nga nagpadayon hangtod karon? So kung makapamatuod mo ana mo ingon ko na gyud ang tinuod nga gitugot ni Kristo. Pero kung di mo kapamatuod pananglit ang inyong tinuhuan nagsugod lang 1914, nagsugod lang og 1844, 1872 o 1521 like our Protestant brothers and sisters, 1521 ba gatong ni rebelde si Martin Luther sa Catholicism. Murag 1521 to. So Protestantism wala gyud na mag-start ni atong 1st century di nasugdan ni Kristo ang simbahan. Kaya matuod nga iglesia nagsugod magyud ni atong unang siglo dito sa Jerusalem. Lucas 24 ba to 47. If I'm not wrong quoting the verse. Pasumpay sa text message gikan ni Brother Earl Martinez Sanchez. By the way, kini si Brother Earl Martinez Sanchez, usyan ni siya kung wa ko masayop no sa pagbasa dito sa Facebook. Ang akong tanaw sa imong Facebook, doon na message dito nga usa ka magtutudlo no Brother Earl. So maayo no sa imong kahilig sa Catholic faith apologetics, sa kay na sa imong pagkamagtutudlo magamit na nimo. Ingon siya diri sa iyang apasumpay no, si Brother Earl sa Mulave, ingon siya, akong sister pod bro. Akong sister pod bro maka-replay sa imong program through FB. Siya na lang pod Catholic sa iyang mga Filipina friends sa ilang lugar sa Dallas, Texas. Tinuod yun igod. Dili lang kay imong sister. Daghan ay mga feedback na hibaw anak ko nga tuwa dito mga OFW nagtrabaho sa laing lugar, maupo na sinati nila. Daghan ang kay ni apil dito sa dili mga Katoliko nga Bible study kay wa lagi kay Bible study Katoliko dito silang lugar. O nang dagang nabalhin dili na ako di man jud ko makabasol pod sa mga Katolikong namalhin, labi na kung honestly ilang gibuhat na in good faith, no? Siyempre, bisag ako naman, ako man tang biyaan ng Katoliko sa una. Katong ako kasabot, din walay naka-enlighten ako. Biyaan ako nila ay mga daghang kong testigo. Katugaling kung naminaw, manggali sila ron. Na ako'y higala nga Iglesia ni Cristo, di lang kong maghingalan. Kung hibalon na siya. Dayon, gi-invite ko niya sa ilang Bible study sa una, hapit yung kumadala ato. Pero ang ako lang kuan kinabuhi, walang yung kumodiretso. Hindi naman ko madali-dalion god. Ako lang gipangtandi ang mga pagtulunan akong nahibawan sa uban, dayon naabot magutong panahon nga dunay naka-enlighten ako sa Catholic faith. Dunay nakahatag na kog kahayag, kunya kinahayagan ko usara ga ito kapangutana permero nga nasatisfy ko stubag. Then i-decide din ko, hinay ko ani kay. Ani adto god sa dihang biyaan on tanak kung tinho ang Katoliko, mo decide na gyud ta kog balhin.
Pero na timing man to nga naabay pangutana nga natubag dito sa kuan dito doon na dito seminar sa Catholic Faith Defenders diin diri giheld sa Dipolog City nga ang speaker ato si kanang mayor sa Talisay si Brad Sok Fernandez sa Cebu. Kay usa man na siya ka Adventist nga nang convert sa tinuoang Katoliko. Then usa na ka Katoliko gyud nga depinsor sa pagtuo. Dayon na mayor manggali diya sa Talisay, Cebu. Then yadto gud na invite na siya sa grupo sa Catholic Faith Defenders. Then ikandag og Bible seminar diri o rally diri sa Dipolog City. Then nakasaksi ko ato then dunay usa ka objection akong nahibaw-an gikan sa laing relihiyon nga natubag didto. Natubag din ko naamon din ni tubag then niadto ni hinay-hinay na din kog open paminaw gyud sa mga explanation nga Katoliko inaaman di tubag. Then i-decide ko og appeal sa Bible study sa Catholic Faith Defenders. Og tuod man ang dito sa pag-decide na ko og kanang tambong sa Bible study sa Catholic Faith Defenders, hinay-hinay ang akong mga objection sa akong mga pangutana o mga katong nahibaw-an ako gikan sa laing religion. Hinay-hinay pud tanan gipang tubag ug na-satisfy ko tubag og di rin ninyo na mahibaw-an sa ato pong tulumanon kaya ako man ning ire-echo. Kay kini atong program is like kuan siya, istorya ni siya sa adlaw ug sa kining bulan. Gining adlaw ug bulan, di ba? Unsa may mensahean ng adlaw ug bulan? Sun ug kanang moon. Nay maayo kay mensahean ng bulan ug kanang adlaw. Ano ba kabantay mo kung doon na gali full moon o bisag dili full moon basta mohayag ang moon sa atong nahibaw-an gud. Ang moon wa gani sa siyensya pa wa gani kaugalingong kahayag no kanang bulan. Di ba, di gina siya musiga, pero nganong kanang may magig full moon galing, anong muhayag man nga sa siyensya, according to science, so man na siya kaugalingong kahayag. Ang sun raman, pero anong muhayag man ang moon? Di ba, sa siyensya, gitudloan ta. Simple ra kayo na, bisan mga grade 1 kay baloan na, kitong na tudloan na og siyensya o science. Muhayag ang bulan tungod kay gipahuwam siya sa kahayagikan sa sun. Ni-reflect. Wala maghinakog ang sun sa iyang kahayag. Iyang gi-reflect dito sa moon, no? Murag nakahulam o kahayag ang bulan gikan sa sun. Nindot kay no? O dili hakog ang sun mo gali ang uban sa una do na toy mga tawo nga ang sun gihimo nilang Dios kay kurata ni. Sayo nang sa kadako sa kalibutan mohatag og kahayag. Sumang kuan sa atong panahon nun sa mga klasyas fluorescent nga makahatag kahayag sa tibuok kalibutan wala oy adlaw ra mo nang katong uban labi na tong during that time nga wa pa kaila sa matuod nga Dios ang ilang himuong Dios ang adlaw di ba sun god kay di pud na god ng adlaw mo to nasayop to sila gituwag sila mga pagano di ba so mao na no istorya sa adlaw ya mo po ni nahitabo nato ang kahayag nga gikan dito sa Ginoo nga iyang gipaambit sa uban, yang uban ipaambit diri nato. Di naana pud nato ang maong kahayag mo natong gipaambit sab ninyo, no? Inana ra na siya. Ifa-reflect kay makonsensya mapuntang dili nato ipaambit sa uban. So mo na itong programa mo nagihiluan no siya og kuan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Pero dili nato ni ipamugos kung kining kahayag nga atong dala para ninyo kangit-ngit. I'm sorry. Kaya ako, I'm only human, pwede po kumasayop. But ako gyud, frankly speaking, ako yung gitikungha nga unta. Kini nga itong ipang-share ninyo diri sa atong tulumanon. Tinuod yun siya nga kahayag. And you can discern, no? Kamu makapamatuod mo kung kini nga itong ipangyaw-yaw diri, katuhuan ba nagdili. Kaya naapod mo Biblia diya sa inyo. Di ba? Na ay world history nga magpamatuod sa akong ipangyaw-yaw. Kuan, dako kayong kalipay na ako ani bro early sa Mulavi no nga ang imong sister mo replay sa atong recorded program diri kay ato man i-upload sa internet. Mo replay siya sa atong programa diya sa FB kay ako man puning i-post, di ba? Lipay kay kuan no?
In fact, dili lang imong sister kato si Kuan. Ako na ibawaan si Francis Cagas sa Cagayan de Oro mo po ni siya mag-download gani po siya. Una nga hibulo kong si Francis Cagas na minaw man po to siya. Kung wato siyang kapaminaw live, mag-download sa akong program. So like katong text niya nga nabasa na ko dito gay ko sa simbahan na to. Ito na siya Kuan mensahe. So naka-discern ko nga iyang gipaminaw ang atong last program. Unang lipay kay ko ug labaw sa tanan nalipay ko ay ko. Salamat ko sa Ginoo kay. Wa gyud magmakawang ang ako bang tinguha ba. Nga naghimo ta aning kuan. Nya of course dako po na to pasalamat sa RMN Dipolog gyud. Nga naman kay through arrangement no sa atong programa X-Deal. Una naka-program ta diri kaya ako adyo ko ibayad og radio program. Oh, kung cable mo, X-Deal niya atong programa diri. Una nga pasalamat kay ta sa RMN Dipolog o sa karon natong manager Richard Villaronte. Og daghan kay no blessing no ang istasyon ato pong iampo nga mo kuan jud mo lambo og ako mo mohangyo ninyo mga sukitig paminaw nga suportahin ninyo ang RMN Dipolog. Kay ang inyong pag-support sa RMN Dipolog sama rang gisuportaan ninyo atong krusada pod. Ibay na ano kung RMN nakatabang sa atong krusada ato pong tabangan ng RMN, di ba? Oo. Ug unsa iyang gikinahanglan. Diba, ang RMN Dipolog nagkinahanglan og kanang sales nila para mo kuan sila. So, pa-advertise mo unsa diha mura nag-advertisement itong programa no, pero okay ra ni siya kay part man di man ta ka airy dire kung dili mabuhi ning RMN Dipolog, di ba? O i-close ni sa tag-iyaan kay wa na kuan. Wa na kita di na punta ka air dire sa atong programa, di ba? Una, kini atong tuluman ron saksak sinagol ko ngano tungod kay importante sig na masayod mo anang mga butanga. Of course, para suportaan ninyo ang RMN Dipolog. Salamatan nato kanang daghang kayo kong mga nabasa diha no katong mga listener po sa ubang programa diri like sa atong manager sa tanang mga reporters, mga newscasters diri. Magkabasa ko sa ilang mga comment to sa website. Salamat kay ninyo no. Kay naa mo nag-support pipila no naay mga pipila gyud nga suki gyud nila ang RMN Dipolog. Salamat kay ninyo. Napagi ko'y friend gani nga kuan siya kining classmate may sa kuan kining elementary, then wala namin magkita pagka high school kay lahi naman yang eskwelahan sa kuan man siya sa tuyang eskwelahan basta dili may parehas og eskwelahan sa high school, so wa namin magkita sa high school. Then pagka college po mo pod kay siya sa Cebu siya, dayon ako diri ra ko sa Dipolog. Pero nagkamit meron sa kaning internet through Facebook. And then nalipay ko tungod kay naka-monitor po siya sa tong programa. Kaya ngon gali siya ako kuno sa una hilumon man kuno anong naabot mo kuno ko sa radyo. Hilumon kuno ko tinuod gid po elementary ko sa una hilumon jud kay ko. As in hilumon kay nga tanan. Pero nahibulong siya nganong naamon ko sa radyo na. Sabaan mo kuno kay ko. Okay. So unsaon man nga diri man ta gidala sa Ginoo. Okay no mga igala, mga ginikanan, baga suking tigpaminaw. Kabantay mo atong gibasa ang kuan. Ang 1 Juan 4 tudling 7 ngadto sa 8. Atong gibasa ang 1 Juan 4:7 ngadto sa 8 sa pagsugod sa atong tulumanon gyud ron kay naay dako kayong mensahe gyud ani no. In fact na ako gi-post man gud sa Facebook nga mubo ra kayo usa ka sentence ra
Sa in English pa, no? Kung nakabasa mo sa wall sa akong Facebook, di ba na ako'y latest nga gi-share diha nga. Giniingong ko nga, love is beyond human emotions. Ang gugma, akong pasabot sa gugma, tinuod yun nga gugma. Ang tinuod nga gugma, kasabi ni Zaya pa, matod pa diha sa in English nga giingon, love is beyond human emotions. Dagan gali mga nag-like, meaning nakasabot sila unsay mensahe nga buot na akong ipaabot. Nga ang gugma, mulag sa may binisayaan ng biyan, di ko kabalong binisayaan sa ng biyan. Ako na lang yung patakaan, basta I hope makasabot mo. Ang tinuod ko nung gugma, o ang matuod nga gugma, mulagpas pag yun na siya. Mulahus pag ayo ba? Mulapas pag yun na siya sa kanang tawhanon ba nga mga pagbati. Nga nung nakapamulong ko na ako nang gishare sa FB, kaya na po ko'y nabasa nga gishare po sa FB ba, nga gidefine nila ang love more on feeling lang ba, kanang pagbati lang. Ay nahigugma sila kay gigwapahan sila, matakom kaayo o gigwapuhan ba, nahigugma sila kay maayo kaayog batasan o hinana ba, nga nagdepende sa kaayo o nagdepende sa beauty nga makita o nabati mo nang nahigugma sila. So more on feeling na ba, more on emotion. So sa laktod, i-define nila ang love sa by emotion. Di ba? Nga nahigugma ko ana niya kay gwapa kay siya, nindot kay siya tanawon. Ang uban pod kun dili sa naong iibase sa pagkanang batasan. Nahigugma ko ana niya kay ganahan kuan natandog ko siyang batasan buutan kay siya nako. O na true feeling, emotion, no? Pero sa akong nakatunan gud kining magdukitaan ng mga sinulat sa mga santos kung Lives of the Saints. Akong i-recommend ninyo na pagbasa ng mga libro sa mga santos, Lives of the Saints. Sagaran in English mo na niya, lagsaon ra kayong dunay binisaya nga hubad ana. Kay sa pagbasa-basa nako sa libro sa mga santos, mo na'y nakonklusyonan ako sa ilang definition sa gugma. Nga ang gugma day kuno kung magkaanam kalaw mang imong pagtuo sa Ginoo, mo lapas na siya, mo lagbas na siya nga dili ra diha rataman sa kanang mga emosyon nga ibase na to ang gugma. Nga mahulog gali nga dili na pinaagi sa emosyon ang atong gugma. Nga naman kuno kay sa ako gung nasabtan kung ibase na to ang gugma diha sa pagbati o diha sa makita, nga nahigugma ta tungod kay gwapa o nahigugma ta tungod kay lami kay siyang batasan, nindot kay iyang batasan. Pananglit man gud ang questionable gud diha dayon, ang question mark tumaw dayon pag mawala na kuno pananglit minyo ka din imong asawa mo usab na iyang batasan o maminyo na mo. O murag na baldita na o dili na di na kaayo mang kuan makatar sa iyang kaugalingon. Sa laktod na usab ang iyang batasan. Nakaroon unsa man dayon na imong gugma dayon, kumusta naman da imong gugma kung nausab ang batasan sa imong partner? Posibleng mawala bi imong gugma, mangita na bug kaglain, di ba? Humo na diferensyang nakita nako nga sa gugma base lang sa kanang emosyon. Nya lahi man ang gugma nga Dios nun, bahala pagkag naunsa na kadiha na maot na imong batasan, mahigugma man gyud gihapon ta. Di ba? Forever man na kay God is forever. Gaaw. Mo nagibasa bitaw nako ning 1 Juan 4:7 ug 8 nga giingon diri ang wala mahigugma sa iyang isikata wala makaila sa Dios kay ang Dios gugma man. So ang God gali definition na ng God is love. Unya, yung kay God is love, wa man ay sinugdanan ni katapusan na sa Salmo 90 nga to sa 2 nga ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Sa ato pa kay giingon man sa 1 Juan 4:8 nga ang Dios gugma, sa ato pa ang tinuod nga gugma way sinugdanan ni katapusan. So kung ang atong gugma kuno mapalong, dili kuno na siya tinuod nga gugma. Amo na nga kung ang atong gugma base lang sa makita o sa batasan o si base lang sa emosyon, delikadong gugma na to na mawala gyud.
Munang manguyab na lang din taglain, di ba? O, makasala na dahin ta. Unay siya kanabang dili maayo o negative anang gugma nga ibasis makita o sumabati. Unang ako, gusto ko mabasa mo sa mga libro sa mga santos kay ilang gidefine ang gugma sa lahi, lapas gyud. Munang niingon ko sa Facebook nga love, true love is beyond human emotions. Yung daghan kay nag-like sa tupas lang nakasabot sila sa buot na ako ipasabot. Thank you kay ninyo sa mga nag-like. Muna mo po niya akong gitunan ron. Mo bitaw pasalamat ko sa Ginoo nga sa among relasyon sa akong asawa. Nilig-on og maayo ni samot kalig-on bisag nagkadugay nami. Kay kini akong gitamdan mo ni gitun-an ako nga gugma kanang gugma nga dili ibasi sa makita o sumabati. Kung dili gugma nga kanang Dios way sinugdanan ni katapusan. Kanang matuman ba ng mga pamulong sa mga santos ba nga kanang to love the unlovable. Nga kanang pakigugma sa murag paminaw nimo dili ang higugmaon kay kuan maot kay batasan bisan pagalig palahubog imong partner babae ka. Mahigugma gyapon ka kay imo man ang bana. Mo akatarig hapon ka bisag nagkalisod na ka di na kay musuko pagalig. Niguli kay hubog kay nga tanan dayon. Ngita pa ikaw pa mangisog pa kay sa may kuan kalungag na ka. O sa may sudan. Oo. Na di ka kabalo mahigugma na kay maot nagbatasan imong bana. Naputol. Basig mangita po gaglain. Kasa din ka. Na? Pero lisod lagi kayo na. Unsaon taman mo man yun ay gugma kung atong tugkaron ng Diyos. Pero I tell you mga higala, no, doon na to'y usa ka asawa nga nindot kayo yung ihemplong ipakita. Ako'y nabasa ani sa basahon gyapon sa mga santos. Usa ka asawa nga matinud-anon kay siyang bana bisag iyang bana palahubog. Kay bulo mo akong lakturon ha kay taas kang istorya. Dili lang ko mo istorya daghan basta hunahuna lang ninyo no. Usa ka banang palahubog. Then iyang asawa buutan. Then wala giniya bulagi ang iyang banang palahubog. Then dili po niya di kaniya kasukaan. O iyang giamuma pero huna aragon ninyo na pero niabot ang panahon nga nangayog pasaylo ang bana natandog sa kabuutan sa iyang asawa o bisag di na ako na i-detalye ang istorya makahibalo mo makahimo mong istorya ana nahitabo gina nga kanang giingon ni Saint Paul sa Book of Romans nga overcome evil with good nga ang kadautan ba balusan nimo kaayo dili nimo balusan pud og kanang dautan. Posible diay nga matandog ang mga daotan pinagis pagbuhat na tugmaayo. Mo po ni akong gipraktisan yun. Nga atong buntugon ang daotan pinagis pagbuhat tugmaayo. Kay kun ang daotan balusan na tug daotan, haling na nagkalayo. Kanawa ko nang dapit diya sa mga naso diin. Sige lang gagira kay ang hatred wa man di man walaon. Ang hatred balusan man bug hatred. Hatred sige gasamok, di ba? Nagali na salida ni Jet Li ana nindot kayo. Kita mo atong salida niya nga about hatred. Ingon ganito, hatred begets hatred. O kanang mag-hate ka, imong ipairal ng mag-hate ka kay nasuko ka ng tawhana kay gipatay imong pamilya unsa-unsa dia imong ni ipaturatoy na imong hatred. Wagi ka undangan ng hatred. Manganak pa nagkuan hatred. Pero kung mangita kag laing espirituhanong paagi, balusan nimo nagkaayo, posible pa ang hatred mawala, matandog, malukmay o magkikiusan nimo. Nanay tekstos Biblia na Proverbs 16:7 nga when a man's ways please the Lord, he maketh even his enemies to be at peace with him. So binisaya pa kun ang paagi kunos tao makapahimot sa Ginoo, mahimon niya nga ang iyang makakaaway makighiusan na kaniya. Nindot kay na ako'y na basang istorya na nga tinuod yun na. Mo to nga ang katugong banagod nga palahubog natandog siya sa kabuutan siyang asawa kay bisag unsa niya kamaot sa iyang batasan gipakita siyang asawa buutan ra man iyang asawa mo lungag mapakaon niya mulabas iyang biste nadugay natandog siya
Naunsa man ko nagkapamalandong siya naunsa pagkabuangay yung kay nako. Pagkabuutan sa akong asawa nila ako pagkasukan kay akong sus. Natandog siya sa kabuutan siyang asawa mo na nga sa laktod nag-usab siya. Amo na yung example ng overcome evil with good. Nakon kung ang maong asawa ang iyang gugma sa iyang bana gibasi pa niya sa pagbati nga adi na kunin mo may gugma kay palahubog ka. Oh, mangita na paguglain. Na di naunsa man di naguba ang kaminyoan mo ng divorce. Na mo gusto ng divorce kay kalayo na kuno ang kuan kinabuhi nganong mag-ipon pa man. Oh. Di man ta na mo abot ana kung gamito na to atong Christian principle. Nang mo di kita maharlok mo pakita gyud sa tinuod nga Kristiyanos ba nga kinaiya. Nga bisag unsa ka dautan dili maayog batasan sa atong partner pantungod sa atong gugma sa Ginoo sa iyang balaod. Mangita gitag pinakamaayong pamaagi unsaon nato pagbuntog anang kadautan sa atong partner. O ayaw ng dautan, balusag dautan. Ang dautan, balusag maayo. O overcome evil with good. O tested yun ang mga higala. Ayan nyo kalimti, Proverbs 16:7. When a man's ways please the Lord, he maketh even his enemies to be at peace with him. Unang paagi kuno sa tao makapahimo sa Ginoo, mahimo niya nga iyang mga kaaway makikiusa na niya. Nindot kay na gusto na kuning dalon puning mensahe ani sa atong ang kuan diri atong gobyerno diri sa Dipolog, ang probinsya o ang city. Nga matud pa nila kuan kanang unsa na mura kunog iring kunog kay dili naghigala ni mga amigo. Okay magbalusaday man, di ba? Mintag makuha nila mensahe ani nga ko nang usa gali pataas, ang usa dili unta. Nga ang usa mo gamit sa strategy kanang gitudlo sa Ginoo. Kay I'm very sure mo unite gyud ang atong province ug atong syudad. Nung una ang mensahe na to nga ang tinuod nga gugma beyond na siya human emotions. Ayog ibase ra gyud sa pagbati. Although tao ta mo pakita tag maayo, apan ayaw expect nga ang imong isig kataw mabuhat og maayo nimo kay kung mag-expect kag kanang ang imong isig kataw mabuhat og maayo panalitan dili maguo lang ka. Pero kung more kuan ka kanang unsa imong buhaton nga maayo para sa imong isig kataw mo gyud na imong himuon dili ka mag-expect nga balusan ka. Ikaw may magbuts mo ko galingon. Mali pa ang Ginoo ana. O dili pa ka maproblema ngano kay wa man ka magpaabot og lipayon kasi mga isig katao kundi maglilipay ra man gyud imong huna nga ang imong huna nga kinahanglan mulipay ko sa akong isig katao bahala nagdili sila mulipay nako. Nindot kay basahan ninyo na kanang kung mo access mo sa akong website veritas899.weebly.com i-click ninyo ng kanang statement mga pulong ni Saint Francis ug ni Mother Teresa. Nindot kay na ilang poem kana ilang mga pamulong. Katong prayer ni Saint Francis nindot kay haom kayo. Usas gisgutan niya nga iyang giampos Ginoo ba nga siya mahimong mo tig-comfort dili kay siya mo i-comfort. Tagaman na og kuan na og kanang anyway ni Mother Teresa na sa akong website. Makakuha mo pagtulunan na. Muna akong gihimong technique pod karon nga akong gitun-an. Nga kanang dili magpaabot og kana bang lipayon tas ubang tao. Ito bang asawa o sa atong amigo, di ta magpaabot. Ang ato focus ra gyud ta sa nga kita mo'y mulibay. Kung magpaabot ta og dili sila mohatag, mag-uulang ka. Pero kung magunahon na kag serbisyo ra gyud, ikaw may mulipay, di mo ka mag-uul nga naman. Ngano, wa man kag gapaabot nga mo kanang lipayon ka. Og lipayon ka di okay, salamat sa Ginoo, di lang ta mapaabot. Kay og dili sila mohatag, mag-uul man ta. Di ba mo na ang teknik sa atong pagtuo manghigala? Una siyang kanang atong statement sa Facebook, love is beyond human emotions. Budi pasabot ana dili nato ibase ang gugma diha sa pagbati nato
o sa dagway kay kung mawala na ang katahom kay matigulang man yun ang atong partner, dili na magwapa, dili na gwapo, di na din ta mahigugma, di ba? O kung na kung ibase na tos pananaw, pero kung ibase na to tong gugma sa matas Ginoo pagkaninduta kay mga higala, mahimog yung walay sinugdanan ni katapusan. Salmo 91:2, ang Dios walay sinugdanan ni katapusan. 1 Juan 4:7 ug 8, ang Dios gugma. So wa gyud ay kausaban. Wa gyud katapusan gyud ay ang tinuod nga gugma forever. So kung kanang imong gugma diha sa imong asawa, sa imong banaw, sa imong partner ba uyab ba nimo, wa gali na siya katapusan o murag siguro pasado na ta sa atong pagtuo ana. Pero kung ato galing gugma murag mo hinay, murag mo kulangan, murag magsaka kanaog, murag kulang pataana. Oo. Kay kayo anig saka din mo naog, din mo hulog, din mo wala gyud. Murag dili gina siya mao ang tinuod nga gugma. So hinaot nga kini atong tulumanon karon wala kay kud ay mo hisgot atong milabot na sa yukbo sa larawan kay ako sang ilain-lain i-alternate lang nako mo ni ako ding na salamat ko sa Ginoo nga i-alternate na to parang dili mo kay ba masumhan kaayo ba no. Kay mo seryoso ra jud kay ko ato mga doktrinal. Yang uban po dili kaayo ganahan og kanang seryoso kay tas doktrinal. Ato pong ipahaom-haom kay gawas ninyong mga interesado katong kugig yung kayog doktrinal, ganahan mo, pero katong uban, labi na itong mga bag-o, lahi po ang ilang gusto. Mo nang akong i-alternate lang, mo doktrinal kayo ko, de mo medyo mo lahi na po. Parang tanang klase sa listener makuha na to, pero ako po nang gitunan kay di pa kay ko anad po na. Ako po nang nakuha sa itong mga kaila po sa media, hindi na sa atong mga higalang sa media o sa ato pong research pamalandong o pag-ampos Ginoo gituluan ra pud ta niya no. Salamat kay sa Ginoo. Okay. Dugang text message ni gikan ni Bro Earl Samulave, ingon siya, nag-online karon akong sister Brad. Nag-view live nimo si Sis Mildred S. Parks sa Dallas sa USA. Kung prepare ka topic 7 Hills o Cup. Ayon sa maning part tagay kog mensahe sa Facebook o niya Bro Earl kung sa ibo di pasabot kay aning nimo. Okay, maybe next time ato ni siyang tukion pero di lang ko kapasalig kay murag dili ko sure gali next Sunday na ako diri sa Dipolog. Kay ko madugay ko sa Dumaguete kay ug mamad tumagog Dumaguete. Then dili ko sure makabalik ko kay murag madugay mi dito 1 week 2 weeks siguro mi dili noon ko sure. Depende lang sa Dumaguete. Mahangi ora niya akong dani kung dili ko kauli. Sunod Domingo magpa-replay ra ta sa og laing kuha na to recorded program. Sige lang kay kuan ato ra ning tagaan pug pagtagat. Then kuan Sis Mildred no, sister sa akong bagong amigo nga si Earl, maayong have a good day nimo diya sa Dallas. Ninduta sa tuntulo mo naabot og Dallas. Okay, salamat kay sister dayon. Okay, kung i-add lang po akong kuan Facebook. Aron ma-friend po ka na ako sa Facebook. Okay mga higala o sang litwa naman dahi kong panahon. Ay ninyong kalibdi ang atong website ang veritas899.weebly.com, atong cellphone number 091854977065.
Kini na lamang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon, Shilbert Dundoyano Sr. alias Veritas. Kauban sa Pikas Lawak, Taan ni Luod o Taxi Lumba. Sa tanang mga amigo nato din sa RMN Dipolog. Pinanguluhan sa atong maaptik nga manager. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Mahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Sa mga taga-Dipolog, karong 2012. Itatak mo na! Itatak mo sa bahay